Basang mula kau ni. Agri, naata karon sa municipality of Santo Tomas sa probinsya sa Davao del Norte. Murag mga 3 months na sukad nga gibisita nato kininga munisipyo alang sa proyekto nga banana techno farm sa Department of Agriculture 11. So nauban gyud nato si USEC Evelyn Lavinia ug si Regional Executive Director Abel James Magiagudo para magbisita ninga proyekto. So karon kauban na ako si Ma'am Arlene Seguero, ang focal for fruits sa DE11, o si Sir Ruben, nga ito ang focal for banana dinhi sa Municipal Agriculture Office sa Santo Tomas. Karon naata sa proseso sa pagpili o quality nga planting material, mga ka-agri. Unya, atong bisitahon, harvest season na nila, Ma'am Arlene, tama ba? Harvest season na nila sa ilahang banana. So, adto nato ang katong techno farm alang silang harvest. Tan-aw nato kung unsa ba ang bunga sa proyekto sa DE11 pinaagi usab sa efforts sa atong Municipal Agriculture Office. Uban ta mga ka-agri. The Municipality of Santo Tomas is one of the top banana producing areas in the province of Davao del Norte. But because of Panama disease or Fusarium, some of these banana planted areas were abandoned or planted to other crops. So, katong panahon from 11,800 hectares, me, no, including the corporate areas, nagbaba ni hinay-hinay, no, from 11,000 nag 7,000 karon. Ang na-registro na to sa RSBSA na palang ta sa 3,500 farmers. So, more or less, mga 4 to 5,000 na lang ang nabili na itong area na nagpadayon pa, na nagmantinil, na nagpadayon sa panagi. Itong pag-igo yun sa Rosarium, so, ito medyo baba din ang kuwan sa mga growers. So, dako din kayo sa gitrin siya. So hangtod din ikaw, murag bilis pa sa recover. So ang uban mga sagingan nila, di ba, maisa nila. Ano na lang gudi ang pamagi nila, so, sayang lang po daw hindi nga wala income. To control the further spread of the Fusarium wilt and revive the banana production areas, the Department of Agriculture 11, through its high-value crops development program, has funded a project for the management of Panama disease under the Bayanihan 2 program of the government. Ang kining Fusarium project, no, gitag-itag niya siya sa mga provinces or LGUs na napituhan sa Fusarium wilt disease. So ang component ni ini mao ang trichoderma village level biocontrol laboratory or nga tawag nato na VLBL. Kaning VLBL mo kaning ato ang gipunduhan na proyekto no sa LGU. Kuan siya van type ni siya no reefer van type ni siya na laboratory. Kini ang most oversee jud ani ang LGU nato no kung asa nato gi-grant ang maong proyekto. Ang ilahang buhaton niini mag-produce sila og trichoderma harshanum and then ila kining ihatag mga libre sa tuang mga farmer. Kay kini ang gamito sa mga farmer no sa pag-apply sa ilahang mga yuta nga katong na nanay Fusarium or katong ilang mga farms na nanay incident sa Fusarium disease. So bali ang mga farmer ni ini nga mga beneficiaries muduol lang sila sa katong mga LGU nga atong na mention o mangutana na lang sila tungod kay ang pag-avail man ni ini na trichoderma packs kay libre man sad ensuring lang na ka-rehistro sila sa RSBSA.
kay Tecmo Demo Farms. So, kining Tecmo Demo Farms sa atong kaingon na i-showcase ni ini ang different strategies no both sa farmers o sa LGUs on how to control the spread of Fusarium wilt disease. The same time, na-apply production sa kanang natawag na mga moderately resistant clones sa banana. Morning, first stage kung mag-process ka sa laboratory. Magkwani, mag-greening sa akin na ito ang planting materials, kanya itong akong. Kaya, hindi, tagtaraw na muna siya. Kamagtad-tad, i-select na mo itong tinning apart, kaya mo na siya ipasok sa laboratory. Tinning apart, kumanan ni tagtad ani. Pag kumanan ninyong tagtad, sir, kining maka malimpiyuhan ani ninyo siya, usan na may next ani na step? After ano siya, i-dip na muna siya ang mga disinfectant for how many hours? Mga 2 hours ito yung ikuan ang disipid. So, i-series po siya ang dilusyon. Na lalaki ang klase nga ratio sa disinfectant. After ana, gamay na siya, magamay na siya. Another na po stage nga, magamay na siya. Usay, taro na po na sa sulod. Usay, butang sa luminar flow, cry process. Kaya ang gamay naman kaya ng portion ang gamit na for tissue planting. Mao na tong ibutang ninyo sa glass. Sir, unsa di kadako nga tabang para sa tong mga farmer nga mag-provide ta og kaning quality good na planting material? Ang gagawa ko mong sa tissue seedling, tissue nga pamaagi, is dali siya mong punagkan. Mas makakuhan ka ning alis sa sakit sama sa bansitap. Nga ipasis as compare aning traditional nga clean po siya kay agi mo sa laboratory so dapat imuhang ang gawas ani is kuan po siya kani free from diseases nga buwan niya sa sumilya. So kada simana sa pagkakaroon start sa niya sa gamay pa lang ang amo ang production sa 20 kabulig pataas mi start mi sa 6 tapos 8, tapos 19, tapos karang 18. So, sa kantangwan to, pataas ang harvest. Pag abot ka sa kuhan, pag abot sa QI, so start to harvest. Tanaw niya ang dahon, tanaw ng punuan, tanaw ng bunga, tanaw niya kung dili ba dyan siya hugaw, dili sa kuhan. Tulo lang kabulig, isa din isa sa tunga, isa sa gumong. Pagtapos, pag okay na niya, pasal siya, okay na, pasal na. Harvest na mo. O, muna iya ang konsa mo. Pasal siya. Ang akong ikasultin sa DE, dako kami pasalamat, nag-produce sila o mga similya, nag-hatag sila para ma-start to recover sa mga katong area na napituhan na ng sakit. So, dako kayo katabang hindi. In behalf sa local government unit sa Santo Tomas, gusto na ko nga ipaabot ang among pagpasalamat tungod kay si Department of Agriculture Regional Field Office 11. Dako yun kayo ang nakontribute no, sa project. Dili lang sa high value commercial crops o sa uban pang commodity. Kanya, kuan kayo, makita niyo ang footprint sa taga-DE na nahagudalos din ni. Very active sila, no? Especially during implementation nato sa program. Huwag na mga concern, tawag. So, murag doon lang sayon lang sa mga, no? Kanya, sa mga big ticket nga project, no? So, DE good ang amo ang dangpanan. Kay si local naman, pero dili enough good ang amo ang resources. So again, salamat kayo no, sa ni Director Montiagudo na nagtadayon siya nga ng suporta ilabi na sa mga bananeros sa kining atong sitwasyon karon. Despite the challenges facing the banana industry in the country, the Philippines still ranks as one of the top producers of quality bananas. With the intensified support of the DA, increased technology transfer among farmer beneficiaries, and the strong support of the LGUs to expand various programs to the grassroots,
Santo Tomas can really return its banana industry to its former glory. Masaganang ani at mataas na kita. Masaganang ani, mataas ang kita.